In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, by the light of the Holy Spirit, you instruct the hearts of thy faithful. Grant that by the same Spirit, we may truly wise and ever rejoice in his consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maayong buntag mga kaigsuunan sa tanan natong mga suki nga tigtanaw. Good morning, and usab kita sa atong Q&A with Coffee with Father Greg, ang inyong lingkod. Dito lamang po sa Bagtingan sa Kamaturan 101. So, kumusta mga kapatid? Sana magandang umaga. Dito sa Bohol, dito sa Talibon, mainit. Siga ang adlaw gyud, no? Init na. Medyo dunay huyuhoy nga bugnaw hangin. Samtang magkape kita, maghisgot kita mga importanteng butang sa pagpalambo sa atong pagtuo nga Katoliko ug pagpalawom na ini, and to know more about our faith, because accordingly you cannot love unless you know. So dapat gyud makamauta, makailata, kay dili ta mahigugma, dili ta makahigugma sa wala nato mailhi. Matud pa ni Archbishop Fulton Sheen, not 100, not 1,000, but millions of people hate the Catholic Church because they wrongly believe what the Catholic Church, no? Nasuko sila, nibiya sa Simbahang Katoliko because of their wrong belief about the Catholic Church. Naghang nibiya, no? Kay wala kuno sila kasabot. Kay wala sila gustong mosabot. Mo na kining atong gihibo mga kaigsunan, atong online catechesis and apologetics, hoping mas mailan nato, mapalawom nato atong pagtuong Katoliko, anya mahigugma ta. Atong maigsuong nanas gawas, kung Katoliko mo daan, unya wala mo maka paminaw kaayo sa Katoliko pa mo, kay dili mo aktibo, dili mo tigsimba, nakaroon na mo nadala dito, kaya lagi wala mo igong ikasagang, wala mo igong pagsabot. Ang inyong nadungog nga pagpasabot, ang pagpasabot na ni pastor na pangatake na sa simbahan. Of course, simbahan ka, mura kag nasuko sa wala nimo mailhi, wala nimo maibali. So hindi sa program sa ato sa Pagtingan sa Kamatuoran, we hope nga kung maminaw ta, makakatuon ta o makailat ta sa ato pagtuo, and hoping we love our faith. Sa bansa dilit pa, magkapi sa tao. Nindot sa ning kape sa kabuntagon, no? After meal. Dapat ang kape after meal. I was using Dixon coffee since 2012. At it was good enough. So may John ang atong tema karon. Maghisgot ta sa Eucharistia. So, unsa man gid ning Eucharistia? Mo ni nga sa atong tema, atong giingon, the Eucharist as the perpetual presence of Christ. No? Perpetual presence of Christ. Unya sa atong Simbahang Katoliko, importante kaayo ni si Dr. Scott Hahn sa iyang
di atay libro ni Dr. Scott Hahn. So kini si Dr. Scott Hahn makaisunan, Catholic Bible Dictionary by Dr. Scott Hahn. Usa kini ka Presbyterian pastor kini si Dr. Scott Hahn. Unya nahimo siyang Katoliko. Sa iyang pagkabatanon gi kuan gyud siya gi brainwash gyud maayo. Ang Catholic Church is the most unbiblical church. It's not the true church. Wala nga yan ang hitabo. Pero sa pagkapastor niya, matud pa niya nga dili pud maayo nga magsigir ako sa way sa Catholic Church. Mas maayo siguro magtuon ko sa Catholic Church kay dako man kining simbahan na. So, mananapa oy. Okay. Hunahon siya nga magtuon lang ko sa simbahan Katoliko. Kay unbiblical church man. So one of his strategy, nisimba siya. O sa pagsimba ni Scott Hahn, pagmisa pa kay nakasimba siya, that was matud pa sabihin na ay mananap ng iso. August 15 during sa Feast of the Assumption, ang pagpasakasa langit sa Mahal Birhen. Unya laktod nga pagkasulti na himong biblical ang tanan. Kaya ang misa biblical man yun na. In the name of the Father and the Son of the Holy Spirit. Tanan. Mao na nga ang Eucharistia, ang Santos nga misa mo ay nahimong dako nga instrumento niya nganong nakatoliko siya. Kaya sa iyang research mga igsoon, the early church worship dili parehas gihimos protestante. It's not all about preaching. Dili lang preaching. Na day breaking of bread. Manang sa buhat 2:42. May gitawag og breaking of bread. Ug mao kana ang Eucharist. So according to Dr. Scott Hahn, research siya na sa iyang dinis atong gibasa sa Bible Dictionary sa di ka ng Catholic Bible Dictionary by Dr. Scott Hahn. Eucharist, this Eucharist from Greek word Eucharistia, meaning thanksgiving. Quoting Lumen Gentium number 11 sa Second Vatican Council documents, means the source and summit of the Christian life. The source and summit of a Christian life. The sacrament in which Christ is really and truly present under the appearances of bread and wine. Okay? The source and summit of our Christian life. Because the sacrament is Christ Himself. Truly, really and truly present under the appearances of this bread and wine. Okay. So mo day nga source and summit of our Christian life, because Eucharist is Christ Himself. Okay. Si Kristo day mismo. Nana nga niingon kita nga ang Eucharistia mga igsuon kay si Kristo man mao kini ang presensya ni Kristo. Mahinumduman nato na si Kristo misaad sa iyang mga tinunan. I will be with you till the end of time. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magauban kaninyo kanunay. Matud pas Matthew 28:20. I will be with you always. No time for Christ to be absent. Di gud mahimo nga mo absent siya. Always na siya. Nagkuyog, naguban. Kaya promise man na si Ginoo. Behold, I will be with you till the end of time. Hinumdumi. Karon sa unsang paagi siya, naguban ka nato.
Gawa sa gitawag na itong spiritual presence of Christ because Christ is the head of the body, the church. Colossians 1:18. Nagbilin siya kanato ning gitawag na itong sa maigsoon. Kaya murag hinay ang atong sorry. Okay na ni. So, nakalimtan na to. Okay na. Okay na siguro ni. Sorry, wa maklaro ganina. So, ang Eucharistia, this is one way of Christ presence. Kay kita lawas man tang Kristo, ang si Kristo mo ay ulo. Pero nagbilin siya nato nining Eucharistia is as a perpetuation of His presence. I will be with you till the time. Remember, si Kristo nagtukod na siya o grupo. And we call it the church. The people of God belonging to Him. Kaya mamanay kahulugan o church. Para maklaro na to. Ang mga apostoles, sila ang unang gisugo sa Ginoo na dili na maputol ang linya sa mga apostoles mga igsoon. Dili maputol. Dili po siya musulpot tunga-tunga ni Kristo og sa atong panahon karon. Ano nga the promise of Christ to be with His disciples always till the end of time, since the time sa iyang pagkomisyon. So kad pag sugod niya, pagsulti nga, ako magauban, wala na nay putol-putol. Manag kung dunay mga mahimong grupo in between, dili na sila mudaog. Dili na sila tinuod, no? So kinahanglan ang maong presence ni Kristo, dili na siya maputol. Since the time of the apostles, their successors until heaven. Hantod ta mga langit. Pero magbantay ta kay doon na karoy mga bagong tinuhan nga nahimo. Lahi na silang pagtulunan using the Bible, and that is dangerous. Kaya naman, wala man sila maapil sa giingnan sa Ginoo. Ako magauban kaninyo, the disciples of Christ, kaninyo. Of course, og sa ilang mga sumusunod. Okay. Yung manunduman na to, mao ginigisaan ni Kristo, I will be with you till the end of time. Sa tupagikan sa mga apostoles, dili mahimong mukalitagikan sa Amerika, gikas Pilipinas, gikas Europe. Mao na pudtoy disciples ni Kristo. Mao na pudtoy yang ubanan. 60,000 kapi naman kuno ka mga religious denominations. Everyone is bringing the Bible and claiming to be true, and claiming to be an agent of itawag na to kaluwasan. Ang pangutana kaysa may gubanan ni Kristo. Manamoyngon kita nga one of His real presence is the Eucharist. Kaya mo managingon sa atong Ginoo in Luke chapter 22 verse 19 to 22. During the Last Supper, there is a very important word. Unsa maning importante nga word nga gisulti Ginoo nga angay paminawon, angay pamalandungan sa tanan. Do this in memory of me. Buhata sa paghandom nako. Unsa may ipabuhat? It was the Eucharistic celebration that happens in the first Mass, in the Last Supper. Sa katapusang panihapon, mao to'y gibuhat sa Ginoo. Misaad siya, buhatan ninyo sa paghandom nako. Meaning to say, kung maghisgot kitag memorial, paghandom, the best way nga maghandom ta sa Ginoo until He comes is the Eucharist.
santos nga misa. Buti pasabot kung mulikay ka sa santos nga misa, sama ra nga gikalimtan nimo ang Ginoo. Because this is the way. Mao ni pamaagi ni Kristo, do this in memory of me. Ug naghinumdum mo nako buhatan ni, pero nakalimot mo nako ayaw. Likay na mo diha, mao nang ug dili ka mo simba sa santos nga misa. O nibiya ka simbahang Katoliko, wala na kay misa dito. Sige nagkaglukso-lukso dito, praise the Lord, hallelujah. Without the Eucharist, you forget Christ. And you are making your own Christ. Nagsimba kag Kristo nga dili mao. Kay ang Kristo nga atong hinumduman, ang Kristo diha sa santos nga Eucharistia. Huh? This is my body, this is my blood. Do this in memory of me. Walang isulti na ni San Pablo gyud, no? Isulti man sad ng San Pablo. Dito sa ating Tagalog na Bible, mga kapatid. Kasi may ibang mga Tagalog speaking natin. Well, let's read 1 Corinthians chapter 11 verses 23. Starting 23. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon. Aral, gitudlo sa Ginoo na dawat ni San Pablo, at ibinigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus noong gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. So si San Pablo nag-refer sa Last Supper. Nagpasalamat at pinagpira-piraso ito at sinabi, ito ang aking katawan. Yung tinapay, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Ngayon din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang saro at sinabi, the cup. Ang sarong ito ay bagong tipan, the New Testament. So ang dugo ni Kristo nga giula, mao ang gitawag nato kabag-uhan, ang bagong testamento. Ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing inumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa sarong ito, ay ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. It's memorial. It's a memorial of Christ. Therefore, to perpetuate this presence, para kanunay ang presensya sa Ginoo, mao kining santos nga Eucharistia. Kaya si Kristo man na wala na to siya kalimti. Okay? Every time we take communion, we are being with Christ. Nahiusa ta ni Kristo. No? Manay ang gingon sa John chapter 6 verse 56. Unta madungog sa dinato sa mga wali sa atong maigsong mga protestante. Kinaaman ni Biblia. Mana si Dr. Scott Hahn nabali ang iyang hunahuna. It is the Protestant. Ang protestante mao di ay nagtudlo og unbiblical. Panang Katoliko biblical kaayo. Sama pa ng litany ning gitawag nato og Eucharist. John 6:56. Ang kumain sa aking laman at uminom sa aking dugo ay nananaw sa kanya. The close relationship, no? Mukaon, ang mukommunion, ang mukalawat maigsuon. Si Kristo nagpabilin diha niya, ug siya nagpabilin diha kang Kristo. Okay? So that is the way Christ want to perpetuate His presence para ang iyang presensya kanunay mauday ang Eucharistia.
No? Mana nga og nakailata nga kini di ay Eucharistia, mao day kini si Kristo mismo. The real presence in the Eucharistic presence. Mahigugma ta, mayunta. Salamat kaayo. Agibinlan ta sa Ginoo ning Eucharistia. Ang makita gayud nga timaan sa iyong presensya. In the species of bread and wine. This is my body, this is my blood. Muna nga, thanks God, nga si Bang Katoliko, nagpadayon ni ini, kay mao may gisugo ni Kristo sa pagbuhat ni ini. Then ang problema po sa ubang tinuhan, kung ilang himuon tong last supper, kung gipasugo sige ng iba, kung saan man nila paghimo. No? Di man sila ka create ni Ana. Why? Because they have no apostolic tradition. Wa sila apostolic succession. Walay mo tudlo nila kung saan. Okay? Wala sila apostolic succession, wala sila apostolic tradition kung saan nila paghimo ang Santos nga Misa. Unless magkapi sila sa gibuhat sa Simbahang Katoliko. Mo din na maisuon ang Eucharistia. Tinuod yun ay nga presensya sa Ginoo. Amo kalawat niya, magpuyo diha kaniya o siya magpuyo diha sa nalawat. That must be. Mao gid na ang mahitabo. So Eucharist really is the perpetual presence of Christ under bread and wine nga gihalad nato panahon sa Santos nga Misa. Sa to kining Eucharistia as banquet of the Lord, mao ni ang iyang gibilin nato, kabilin nato aron siya kanunay na aka nato. That is Eucharist. Mao na kaimportante diha ang kaimportante sa gitawag nato og pagsimba. So that's why we want to love Christ in the Eucharist. Mao ni gipakamatyan sa daghang mga santos. Mao ni agi nahimong sentro silang kinabuhi. Every saint is a Eucharistic person. No? Tanang santos, Eucharistic sila. Mao nga, samtang may kinabuhi pa kita, itang mga Katoliko, magkugita diha sa atong pagsimba. Because we are approaching not a symbol of Christ. We are approaching not an images of Christ, but Christ Himself. No. Madungog na to ang iyang pulong diha sa liturhiya, sa pulong, o madawat na to siya, the bread of life, na matud pa niya kinahanglang dawaton sa tao. Kani nga sa dawata kini, kay kini akong lawas. Maura na'y time nga niyo sa dawata ko, ug kana. Kay kini mao akong lawas, ug sa maong pagdawat na to, madawat na to sa Kristo. And really, great things will happen. Kung mga butang mahitabo sa atong kinabuhi. Kaya sa dos ng Eucharistia makasantos gayod. Kaya ang pagpangalawat na to, nagdawag man usab na to, nga dawaton na to si Kristo sa hustong paagi. Dili panahon nga doon na tayo dagko nga mga sala. Manang nga sa dipet ta mo kaon manghunaw. Kaya basig atong makaon, dili ang paan, ko dili ang bakterya. Amo na mga sakit ta. So salamat maigsoon atong gi-acknowledge ang atong mga viewers, atong mga daghang ni comments nato. Bisan bisan unsang siktaha, makatoliko man o dili, walay problema kung dili lang involve ang pangwarta. Nga mo'y dakong rason nga dili magkahiusa o gitalikdan na ang sugo. Dili pod matawag nato bisan asa nga sikta brad. Kay lahigyod ang hinimo sa Ginoo
ug ang hinimo sa tao. Muna sa Salmo 127:1, dili o kung ay matod pa dito, gawas kun ang Dios mo'y magtukod sa balay, kawang lang gitukod sa uban. Nga tinod na pang mga questions atong kinabuhi, pero siguro ang mas nindot jud tong naa ka simbahan gitukod ni Kristo kay na tukod masiyang simbahan na dinita pasakop. Din Michael Barungan, maayong buntag. Rigo Perudso, maayong buntag dre, na late ko sa misa. Wala ko kaabot sa penitential act o sa sign of cross. Wala lang ko nangalawat. Tama ba to dre? So ikaw ray makatubag brad sa imong rason nga nung na late ka. If your reason is valid, anong di man ta mga lawat nga pud na tuyo no? Angel Autentico Garcia, mayong buntag. Ati Arlen Villa Gonzalo, mayong buntag diri, watching from San Vicente, Liloan City. Liloan, Cebu. Jagmobs, mapagpalang umaga po sa ating lahat, Father Craig. Okay, mabangpala. Miraflor Jimenez Casinio, magandang umaga. Alejandro Laruga, morning. Jerry Silawan, good morning, Father, watching from Mantan, sana Lapu-Lapu City. MB Amila, mayong buntag sa Nathan Rose Iligan, good morning, Pads, sa paniha. Delphine Pano Rabago, mayong buntag. Susi Saranza Olaco Castro, thank you for sending stars. Mary Claire, mayong buntag. Then Fatima LA, thank you for sending stars. Okay lang, okay na po ang audio pass, kusog na. Bernarda Idabarsabal, Jarusel, good morning, Father. Unsa kay rason nga nawala nganli ang simbahan sa Matthew 6:8? Ko sakto yung rason ana nga dili magyud kinahanglan nganlan, no? Kay usaraman ang simbahan nga gitukod. Wala lang, di kompetensyahan lang sa mga tao nga nagtukod po sila kaugalingon. Pero sa yun ramang gyud unta, gitagaan man tag saktong rason, saktong hunahuna. Kung mag-research ka, unsa man yung simbahan nga nakaugat pa dong dito. Problema lang sa mga baka kung mga protestante mo yun na di ta mo basag history, Bible ra. Kaya sa Bible ra bisag kinsa may mo claim. So mo na nga tungod kay si Christ is a historical person. Dinhi magid si Kristo sa kalibutan. Matud pa sa mga gitawag natog mga non-Christian historian, Tacitus, si Josephus, kuan gyud sila nga naay Kristo na si Jesus, no? O kining maong mga pagan writers nagpamatud nga si Kristo dinhi. Una, siya gisimbag gyud sa mga tao nga iyang mga sakop. Mada nga klaro nga naay Kristo, klaro naay grupo. Na kining mga laing tinuhan sayon ra gyud na nila pag-ila. Kaila ramang i-trace ang ilang kagikan, no? Na og Bible ra na sila bisagin sa mo gamit sa Bible, no? Man nga wa na sila magkadimao. Okay, our time is sino ba ang oras 9 na. Hindi na ito magduga. Sister Brisila, tinuod jud diri mabati jud nato nga ang Ginoo kanunay naguban kanato. Wala nganli pero klaro ang description. So unang mga pamaagi ba, si Kristo gyud ang magtutukod. Unya gikan sa mga apostoles, kay mga apostoles may una niyang gi sugo. Kini mokaylap sa tibuok kalibutan gikan sa Jerusalem. No? Gikan sa Jerusalem. Ang uban di naman kakunik. Roman Catholic o Jerusalem di naman kakunik ang uban kay ilan namang sayupon ang history diha. Okay, mo na problema.
Kaya mga bakakon sa ilamang i-twist ang history. Okay. Bernarda Ibarzabal, thank you for always sharing with us. God bless. Thank you for sharing stars. Edwin Dave Lamba Arat, happy birthday sa akong seminar classmate Father Darwin Gitiano, Ryan Montialto. Seminar yan day, seminar day ka Brad Edwin, no? Ako ka balo. Mary Lou Paris, hinay audio father, okay na. Sipiat na to ma-set ang audio. Bernarda morning father, medyo hinay ang audio, maong yun ay, no? Pero karon okay na. Melchor Soson, Father, good morning. Ug naalang ko pangutan na Father nga, no, wala ming tambong si Papa Damaso sa Constantinople. Ato sa nang i-research. Ako ka sure na. Brad Melchor. Arman Lopez Menyosa, Leonard Gamalo Namok, watching from Carmen Bohol. Jundel, may buntag. Sinili, hello po, good morning Padre from Isulan, Sultan Kudarat. Merasol Gundi Paas, may buntag po Father, watching from Tres Martires, Cavite. So, salamat sa ating mga avid followers and listeners. Salamat sa mga prayers ninyo. O marami pang nag-comment sa atin, no? Junel Bulala. Okay. Elvin Manigsaka, good morning from Dumaguete. From Maribohok, Junel Bulala. Sister Lourdel Tekong, thank you for always supporting us and sending stars. Efren Rua Palanya, salamat sa sipag mo, Father, sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Thank you, God bless. Pray for us, pray for me. Susan Roha, maayong buntag day. As na ko, kapila dapat makakumpisal sa isa ka tuig, at least once, unless doon na kay mortal nga sala. So no need to be mangita na yung kakumpisal. Micro Chalice, saan ni? Micro Chalice Philippines, good morning Padre Greg. Micro Chalice, jagmo adto nila ang Jerusalem kung asa giingon ni Kristo ni kay San Pedro kung kinsa ang nagtindog simbahan. Mga gina-search na. Ninja Mantilla Maturan, good morning, watching from Bye Leyte. Okay? Rigo Perudson ako'y kaila, dahil mo simbala og laing sikta, unya mo simba po sa Katoliko, o kira daw kay parihara Ginoo yang gisimba. Kasi tubag ani dili gyud, no? Yes, may ta pariha atong gi-address Jesus Christ, pero doon ay problema kay ang ubang simbahan ni gisimbahan dili tinuod. Ana, ang Katoliko mo ay tinuod, mo na nga dili gyud parihas kay ug parihas pa nag-usa ta. Mo na nga dapat siya mag-search siya. Asa mo gyud siya mo simba? I-search niya katong ubang tinuohan. Klaro magid to na ay tao ra mo gyud naghimo ni ini. So, Matthew 7:21 na 7:21, dili tanang nagtawag ka nako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Mo na nga bantayan nato kay dili tanang Kristo tinuod gyud nga Kristo. Dunay ang atong Kristo, naay Eucharistia, gibilin sa simbahan. Una ang sila wala nay misa. Unya og naapon sila misa, dili pod otorisado ang ilang pastor nga naghimo sa maong santos nga misa. Una nga dili gyud sakto. Yes, natay communality, pero in essence dako yung kalainan, tinukod ni Kristo ug tinukod nga tao. Salmo 127:1, gawas kung ang Ginoo, ang Dios may magtukod sa balay, kawang ang gitukod sa uban. Kisa man si balay, 1 Timoteo 3:15, the church as the pillar and foundation of truth. Kawang kung ang imong simbahan tinukod lang tao. Pangita ang tinukod sa Ginoo. Kung nagdoubt ka nga mao ning Katoliko, search ug unsay mo resulta. Pag tinarungon lang pagkuan niya, makakita gyud sila sa kamaturan. So mga igsoon, salamat kaayo. Thank you for following us. Thank you for your comments. Thank you for praying us, sharing and following. So share nis daghan nimong mga higala, Katoliko man ug dili. And we are ready to answer some questions. Kung kaya natong tubagon, atong tubagon.
Kung dili sad dili man ta ingon nga kanang natubag yun nato tanang pangutana. Pero mahitungod lang sa pagtuo, basin atong matagaan og katinawan dinhi lamang sa bagtingan sa kamaturan 101. Inyong alagad Father Greg Mendez moingon kaninyo, may God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.